Subay sa kasaulugan sa ika-500 katuig sa pagtisok sa Kristyanismo sa Subo usa ka gatos ka mga hamtong ang dungan gibunyagan sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of the Rule. Si Luan Merondina sa report. Managlahi man ang rason sa awahinilang pagpabunyag aron mahimong mga Kristiyano apan nahimong mabulukon ang adlaw sa ilang pagpabunyag kay natunong kini sa ika-500 katuig nga kasumaran sa pagtisok sa Kristyanismo sa nasod. Si Auxiliary Bishop of Cebu, Medifil Billones, ang mi-preside sa misa. Uban nila ni Orlando Cardinal Quevedo, Cebu Archbishop Jose Palma, Palo Archbishop Precioso Cantillas ug retired Auxiliary Bishop Antonio Rañola. Sa iyang wali, gipahibaw ni Talibon Bishop Daniel Parcon nga nabunyagan usab siya sa simbahan sa Birhen sa Regla niadtong Enero 15, tuig 1963. Mga 58 ka tuig na ang nakalabay. Gitahasan siya nga maoy muwali sa Santos nga misa atol sa pagbunyag sa usa ka gatos ka mga adults. For me, this is a grace upon grace. Because I was never expecting that I will be back in this parish as a bishop and given the privilege, the opportunity to administer the sacrament of baptism to our adults. Sa iyang wali, gipahinumduman ni Bishop Parcon ang mga magtutuo nga dili lang kutob sa ritual ang bunyag apan sinugdanan kini sa pagpuyo uban ni Kristo. So ang taong nabunyagan, dili ordinaryong tao. We're all special people. Nobody is not special in this world. Every baptized Christian is special in this world. That's why this is the basis of our respect and love for one another. Aron masiguro ang physical distancing sulod sa simbahan, ang bunyaganan ug duha ka mga ninong ug ninang lang ang gipalingkod sulod sa simbahan. Gibahin usab sila sa tulo ka grupo ug dungan nga gibunyagan. Human sa ritual sa pagbubo sa tubig, gipasulob sila og baptismal garment ug dayon gihidhira ng ilang mga o ug holy oil. Human sa bunyag sa usa ka gatos ka mga hamtong karong adlaw, ugma ipahigayon ang reenactment sa unang bunyag didto sa Dakbayan sa Subo, diin may laing pito pa ka mga individual ang bunyagan usab. Samtang karong hapon, gi-motorcade ang Jubilee Cross, Magellan's Cross ug imahin sa Señor Santo Niño gikan sa Dakbayan sa Subo ngadto sa Mandaue, Lapu-Lapu ug Cordova. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.